Ang ikaduhang sulat ni Juan. Gikan sa Pangulo, alang sa pinili nga ginang, og sa iyang mga anak nga akong gimahal, ug gimahal usab sa tanan nga nasayod sa kamatuoran. Kay ania man kanato ang kamatuoran, ug magpabilin kini kanato hangtod sa kahangturan. Ang Dios nga Amahan ug ang iyang anak nga si Jesu-Kristo maghatag kanato grasya, kaluoy ug kalinaw diha sa kamatuoran ug sa gugma. Gikalipay ko kaayo nga ang pipila sa imong mga anak nagkinabuhi sumala gayod sa kamatuoran ingon sa gisugo kanato sa Amahan. Busa, hangyoon ko ikaw, minahal nga ginang, nga maghigugmaay kitang tanan. Kining gisulat ko kanimo dili bag-ong sugo, kundili dinhina kanato sukad pa sa sinugdan. Kining paghigugma nga akong gipasabot mao kini: tumanon nato ang mga sugo sa Dios, sumala sa nasayran ninyo sukad pa sa sinugdan. Ang sugo mao nga magkinabuhi kamong tanan diha sa gugma. Ania karon sa kalibutan ang daghang magtutudlo nga bakakon. Wala sila mutuo nga si Jesu-Kristo nagpakatao. Mao kini sila ang mangingilad ug ang kaaway ni Kristo. Busa pagbantay kamo aron dili mawala kaninyo ang inyong gihaguan, kun dili makadawat hinuon kamo sa hingpit nga gante. Ang tao nga wala magpabilin ug wala mutuman sa pagtulon-an ni Kristo, wala kaniya ang Dios. Apan ang Amahan ug ang anak anaa kaniya nga nagsunod sa pagtulon-an ni Kristo. Busa kun may muanha kaninyo nga dili magtudlo ni ining pagtulon-ana, ayaw siyag dawata sa inyong balay, ubisan gani sa pagtagad kaniya, kay ang magtagad kaniya nagambit sa dautan niyang buhat. May daghan paunta akong isulti kaninyo, apan dili ko kini ipaagi sa sulat. Mao'y akong tinguha ang pagduaw o pagpakigsulti gayod kaninyo aron mahingpit ang akong kalipay. Nangumusta kanimo ang mga anak sa imong minahal nga igsoong babay.